Libuan ka mga bakanting trabaho ang ihanyag sa imong job fair sa Tibok Davao Region karong Labor Day, Mayo 1 ning tuiga. Sumala sa Department of Labor and Employment kon Dole 11, unom ka job fair ang himuon region-wide. Sa Davao City, nay 1,800 ka job vacancies ang pwede applyan sa mga nangitag trabaho. Himuon kini sa usa ka mall sa Ikuland sa Ligo City, Davao del Sur. Ana sa 400 ka bakanting trabaho ang ihanyag. Doon sa job fair nga ipahigayon sa ABC Gym sa Davao Occidental, sa Tagum City sa Davao del Norte, Provincial Capitol Gym sa Davao Oriental ug sa Davao de Oro. Matod sa Dole 11, naay 68 ka mga employer ang mosalmot sa job fair. 3,500 ka bakanting trabaho tanan sa lokal ang ihanyag sa Tibok Davao Region. So, amo ang ginaawhag ang tanan, no? Labi na katong nagapangitag trabaho or gusto mag-change sa ilang mga career. Ablisab kini sa mga bagong graduate, dunay online registration. So, for Davao City, because we are expecting na dako-dako gyud ang ato ang mga job seekers, no? We'll be opening online registration. So, amo lang ginaawhag ang tanan nga gusto mo apil ani nga bantayan lang ang ato ang Facebook page, the Department of Labor and Employment Davao Region na page. Ipagawas karong simanaha sa Dole 11 ang listahan sa mga bakanting trabaho ug mopartisipar nga mga employer. Sa niaging tuig, nakabot sa Dole 11 ang 21% nga hired on the spot. So, we're hoping na for this year, our job seekers are ready for the employment and hopefully, no, at least ma-equal or ma-reach man lang nato ang target na at least 20% cut for the Sumala sa ahensya, local employers lang sa ang ilang focus karong tuiga sa Labor Day. Sa Davao City, mga entry-level position nga trabaho ang pwede nga ma-applyan, sama sa cashier, customer production assistant workers, naasay mga customer representative and operation management trainee. Lahi-lahi ang top posisyon nga gina-offer sa matag probinsya. We have a strong presence of tech, BPO, retail services, and construction industries joining our job fair. Alas 7 sa buntag, magsugod ang registration sa job fair karong Labor Day. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.